Hello mga kahigalaan! Kumusta? Ako si Eva na ilang abang sa akong mga suod nga mga higala ug imar sa akong mga kapamilya, kasilinganan ug kaparintihan dinha sa Sugbo. Yes! Bisaya kung dako, taga Cebu ni. Tan-awa lang maila man na sa mga dagway, first glance pa lang makahibaw na ta nga Bisaya ning bayhana kay gwapa na siya. Sige, sa katong mga kauyon, ana nahala. Sige, react lang mo. Pero Bisaya ko, taga-inay yagan dinha sa Naga, sa South. Hello dinha sa atong mga kasilinganan. Well, usasab ko ka OFW nga nakabase karon dinhi sa Dubai. O nga nung nag-apil-apil man ko ani YouTube. Well, matod pa nila kaniliging panahon sa COVID. Walay kabutangan sa atong kalaay. Ginoo ko, poryagaba. Ni adyo din taon ko nagnganga. Pero nga nung dili man nato gamito ng atong time wisely, di ba? So busa in man ni karon ang YouTube. Di nagapil-apil sad ta, feelingera. Bitaw. So why not kung ang purpose ani, di ba, maka-inspire o makahatag tagkalipay sa ubang tao. Nga nung dili, di ba? So yes, ang akong YouTube channel, akong gitawag og Cebuana Travels. Kay nga no, atong i-feature din ang akong mga laag-laag, suroy-suroy, o kiat-kiat na hala. Sa pagkakaroon ng ato usang mga past nga mga suroy-suroy o mga laag-laag ang atong i-feature, kinilaging panahon sa pandemya, limited ang atong mga lihok. Dili ta ka basta-basta og bagdoy-bagdoy, suroy-suroy o uban pa. So dedicated kini sa mga kaparihon ako nga buriyong na intawon kaayo dinha sa ilang mga panimalay. Ayaw lang mong kabalaka kay akong i-feature dinhi ang inyong mga possible favorite destinations. Cebuana Travels. First stop, Cape Town, South Africa. Mga makapahinganghang talan-awon. Mga lamiang pagkaon. Maanindot nga palibot. Mga maanyag, ambungan ug buutan nga mga katawhan. Ang Cape Town na ila nga pinakahabagat ng bahin sa South Africa. Mao kini ang pinakasikat nga coastal capital sa nasod ug dinhi nag-abot ang Indian Ocean ug ang Atlantic Ocean. Ang Cape of Good Hope na ilausab nga the most southwestern part o pinakahabagat ng kasadpang bahin sa continent of Africa. Dinhi atong mahimamat ang mga wildlife sama niini. I mean, baboons ug ostrich. Ang Table Mountain. Sounds familiar ba? Mauna siguro kini ang pinakanailhan nato nga landmark sa Cape Town. Pero walang tamasayod o makatimaan nga naa di ay kini sa Cape Town. Usa kini ka plateau or bukid nga flat ang ibabaw. Aduna kini gitason nga 3,558 feet entirely overlooking the city of Cape Town. Wow! Oh my gosh! Kanindot diri, oy! O dili ba ka ha? Speechless ka!
dili ba mo ka nakaroon ng imong reaksyon samtang nagsudong aning hulagwaya? Tablecloth. Mao kini ang tawag ni ining mga panganod nga nagpangligid og daw ni dagayday gikan sa ibabaw sa bukid. O dili ba nahingangha ka? Matud pa sa mga katiguangan ug sa mga mitolohiya, ang tablecloth resulta kini sa paindigay sa pagpanustos o pagpanigarilyo batok sa yawa ug sa inila nga pirata nga si Van Honks. Ang dakong katingalahan kay ang tablecloth mugawas lang sa mga adlaw kung diin siya lang ang nag-inusarang habagang panganod nga makita sa palibot ug wa nay lain pa. Apan, ang kamatuoran sa tablecloth usa lamang ka orographic cloud formation kung diin ang southeasterly winds nitayhok paingon sa ibabaw sa bukid kung diin iyang nakasugat ang mabugnaw nga hangin. Ang resulta niini ang kondensasyon ug habagang gabon nga mao ang atong gitawag karon og tablecloth. O di ba? Amazing siya! Pwede kaayong suruyon ang ibabaw sa Table Mountain. Mas due kini sa mga turista. Pwede ka mumusakay og cable car paingon sa babaw o pakanaog. Apan sa mga mas adventurous o mga ligon og tuhod sama kanako, pwede kaayong mutungas lang paingon sa ibabaw. Matungas ang ibabaw sa Table Mountain sud sa 2 ngadto sa 5 ka oras. Depende na lang sa trail nga gusto nimong agian. Adunay lisod ug aduna usay sayon ra. Climb at your own risk ug uban pang mga pahinumdom ang atong pwedeng masugatan. Pero bantayi si tablecloth. Importante nga nasayod kang daan sa dagan sa panahon sa dili pa kita musaka sa ibabaw, kini paglikay sa mga aksidente o posible pang mahitabo. Nagkadaiyang klase sa kinaiyahan ang atong mahimamat o masugatan sa atong pagtungas paingon sa Table Mountain. Maswerte ako nga sa akong pagpanimuyo sud sa 5 ka buwan sa Cape Town, nahimo ko ang pagtungas sa Table Mountain sa pipila ka higayon. Kapoy man, apan way sama sa kalipay ang imong mabati kung maabot mo na ang ibabaw ni ini. At tangi ang ikaduhang bahin sa atong paglaag-laag o paglaroy-laroy sa Cape Town dinhi lang sa Cebuana Travels. Ayaw kalimot pag-subscribe, like, and share.